Panawagan dahil sa mga babaeng buntis niya, no? Ako lang ikatambak sa inyo ha. Kuan. Pangalai lang akong naong. Pangalai lang ning upaw. Mao ni bagong uso rong alot. Og nakabantay mo guys. Mao ni uso day pangalai lang akong naong. Kung kisa tong mga babaeng buntis niya, pangalai lang akong naong. Mao ni guys nga makaliwat lagi mo kanang paras ko na ako nga upaw. Mao ni siya. Pagkalai lang akong katambag sa inyo ha. Pangalai lang akong naong. Okay ba guys? Nga inyo kong pangalaan o. Ano ako ikatambag sa inyo guys. Nga. Pangalai lang akong naong. Sinaw kayo. Ano ni kan bitaw naka-improve na ko ba? Pero paano ang kalo guys, tara. Di ba? Si Jongjong yun na ba? Pero malaki ko tambag sa inyo panang mga panawagan de sa mga babaeng buntis. Pangalai lang akong itsura. Tinuod na sakto kay na akong istorya sa inyo. Pangalai lang akong naong. Upaw, pangalai lang ninyo. Swerte lang